Sunod sa nagsaka nga presyo sa gasolina, mga tricycle drivers na nawagan sa lokal nga kagamhanan nga unta matugutan sila nga madugangan ang gidaghanon sa mga pasayro sa matag biyahe. Apan ang maong panawagan di pa matuman. Sanglit ana apa sa Alert Level 2 ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Merundina sa report. Kay ubos pa sa Alert Level 2 ang Lapu-Lapu City, tagduha lang kapasahero ang tugutan sa mga tricycle. Ug bisan kun ang plitihan tag 15 pesos matag pasahero, dili kini makasustener tungod sa kamahal sa presyo sa gasolina. Kini ang gustong ipaabot sa mga tricycle driver sa dakbayan. Among yun nga gustong mahitabo is tulog yun unta among pasahero. Kay tungod po sa kamahal sa gasolina ba. Ug duha ra mong pasahero, ma'am. Lakansi pa mi sa among kita paingon dito sa gasolina. Labi pag masiro mi balik. Muna mahimo man lang ganing ihatag sa atong paggobyerno nga among gihangyo nga matulo among pasahero. Mas labing maayo kay naa mi malungag sa among pamilya. Ang Lapu-Lapu City may kapin sa 3,000 ka mga tricycle drivers. Sa Alert Level 2, mas luag na ang quarantine restrictions nga ipatuman sa transport sector. Apan lagi kay ubos man sa pagduma sa dakbayan ang mga tricycle, gikinahanglan pa nga adunay ordinansa nga ipalabang kabahin niini. During sa pandemic, naging ordinansa nga allowed na sila magkarga og duha. So akato nga ordinansa existing pa to siya. So mag-agad pod mi sa city o unsay ilahang next move ana para makakarga na pod og kuan additional lang kuan ang mga tricycle. Gipasabot sa mayor nga maangan-angan pa ang pag-usab sa ordinansa nga naglatid sa tagduha lang ka mga pasahero sa mga tricycle. Tungod kay wa pa ma-approve ang atong budget sa syudad, they cannot take up sa may tungod sa pilitihan o pag-increase sa ato ang pasahero. Hinuon, gitinguha sa dakbayan nga makabot niini ang 70 ngadto sa 80% nga mga senior citizens nga bakunado aron mapaubos na ang dakbayan sa Alert Level 1 ug matugutan na ang full capacity sa mga pampublikong sakyanan. Sa pikas bahin, nanawagan usab ang Philtoda, Confederation of Lapu-Lapu City Tricycle Drivers and Operators Association ngadto sa nasudnong kagamhanan nga unta malakip sila sa mga mahatagan sa fuel subsidy. Dili pa gyud tino nga kung kano saan mo us-us, no? Nya sinyalis sa igo ba yapod mi sa grabe po ba yang nahiaguman na sa bagyong Odette, no? Actually wala pa gyud kayo totally makabangon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.